Once again, good morning. What are we going to do if the good that we do is not appreciated or complimented? So may atong angay buhaton, kung ang atong gihimo nga maayo, dili baslan og maayo, okay, or dili ma-appreciate sa uban. For example, naghimo ka og maayo nga butang sa imong silingan, pero imbes nga magpasalamat siya sa imo, gipasanginlan pahinuon ka nga nagini daot ang tuyo kay nganong nagingani ni siya oh. Di ba usahay? Usahay di ba kita? Makita ta sa atong higala no? Mga kanalabi na sa atong mga higala bita panahon sa misa de Gallo, no? Oy, simba lagi ni sila on, banhaw lagi ni, pamahaw lagi nilang tuyo oh. mana akong pasabot sa pangutana ba? Naghimo kag maayo, no? Na wa makakabalo sa ikuha. Takabalos motibo ba? Oh, na imbes nga maingon magpasalamat ka sa Ginoo, hay salamat Ginoo nakasimba ni nga akong igsuon. Pero imbes nga maingon ka ana, maingon ka nga di pamahaw ra tuyo dani oh. Mga inig-abot sa ika na pulo nga adlaw, wala na nim, di na nimo simba. O ana man dayon ta, no? For driving out the demons gikan sa taong nayawaan sa atong ebanghelyo, giignan pa hinuon si Jesus nga ang iyang gahom sa paghingilin sa yawa gikan sa prinsipe sa mga yawa, no? Imbis nga malipay unta sila, labi na katong mga nakakita, no? Pero kining mga Parisiyo naingon na hinuon nga ang iyang gahom gikan ni kam Beelzebul, kasi Beelzebul man ang prinsipe sa mga yawa. No, so napasanginlan na hinuon imbis nga magpasalamat or umiingon nga glory to God, wa na hinuon. Gihimuan na nog istorya. Pero dili ta again makurat ingana mga igsoon kay maogid kana ang irony sa atong kinabuhi. Kumbaga mao kini ang pait nga realidad sa atong kinabuhi sa giingon ko pa ni adtong Domingo, no? Sa atong Domingo ni sulti ko nga kung kinsa pa tong mga tao nga suod sa atong kinabuhi, mao hinuon tong mga tao nga una mubira nato paubos, no? Ug sa atong ebanghelyo karon, kini mga Parisiyo nga duol man unta sa Ginoo, nagatiman sa templo sa Ginoo, nagtudlo sa mga tao mahitungod sa Ginoo, mao na hinuoy nagsulti kang Hesus nga ang iyang gahom gikan sa prinsipe sa mga yawa, no? Og kung si Jesus gani gihimuan og ingani, how much more kita hinuon no sa atong panahon nga mga sumusunod kita ni Kristo. Okay? Apan ang atong ebanghelyo nagtudlo kanato nga sa angay natong buhaton kung maka-encounter ta og ingani nga mga sitwasyon sa atong kinabuhi. Unsa bay angay natong buhaton kung maka-encounter tag ingani? Ang pinaka-the best nga atong himuon is mupadayon gihapon ta paghimo sa maayo nga butang. Amen. Mora na angay natong buhaton. Naka-appreciate ang uban o wala, padayon ta muhimo sa maayong butang nga atong gisugdan. No, dili ta magpaapikto ana. Okay? We humbly do good. Take note, we humbly mapaobsanon gihapon ta nga muhimo og maayo for the greater glory of God and not for our own glory. Para sa kahimayaan sa Ginoo og dili para kay mahimaya ta. Okay? Kay usahay ang usa sa panginahanglanon sa tao, no, na anay gitawag sa psychology, no, the hierarchy of needs, no, sa tao. Ang naa sa pinakataas nga panginahanglan nat sa tao is gitawag nga self-actualization. Part sa self-actualization meaning part ni ana kanang makadawat ta og maayo nga response gikan sa uban nga tao. Okay? Matud pa sa mga psychologists, dili na nimo siya mawala nga panginahanglanon sa usa ka tawo nga mobati gid ta og kanang panginahanglan nga kinahanglan ta ma-recognize sa uban nga tao. Mao na ang realidad
Okay, sa atong kinabuhi apan mga igsoon, kita nga mga Kristohanon, no? Nasayod kita nga wala ta magkinahanglan ni ana. Kanuman tungod kay ang tanan nga mga butang nga atong gihimo para ni sa kahimayaan sa Ginoo ug dili para matuboy ang atong kaugalingon. When we do good for God, even if we are not appreciated, let us not worry, for God sees us. Kung naghimo tag maayo para sa Ginoo, bisag walay naka-appreciate niini, walay nag-ingon nato nga salamat sa imong pagserbisyo, walay nagsulti nimo nga og mga maayong pulong, no? Ayaw kabalakan ni ana kay ang atong Ginoo na kita sa atong gihimo, no? But then again, bantayan nato kay ang atong kontra niini is ang atong garbo, no? Usahay ang atong garbo diha mosulod, no? Niini nga mga butang. Okay? Usahay tintalon man ta siyawa, hunghungan kaniya nga, ay, so nganong di man ka makuan? Nganong dili man ka malain nga grabe nimong paningkamot para ana nga ministry, para sa imong simbahan, no? Tintalon ka sa imong garbo, bahunghungan ka. No, grabe ni gihatag nimo imong tibuok kinabuhi, tibuok panahon, adlaw para sa simbahan, unya mo lang nang ilang ibalo sa imo. Dapat masuko ka, no? Dapat mangita gid kag kuan, mangita gid pamaagi nga mapansin kanila. Bantayan nato kay atong garbo, manintal gid kayo, no? And God knows everything about us, including kung unsay naa sa atong kasing-kasing ug gunahuna. Okay? Ang importante para kanato nga mga Kristohanon is ang ganti nga nagikan sa Ginoo ug dili ang ganti nga nagikan sa tao. Kung wala pa ka naka-graduate anang bahina sa imong kinabuhi, but pasabot nga pagig ka ni tubo isip usa ka Kristohanon, wa pa ka nag-mature, no? Kay importante nga sa atong pagka-Kristohanon makasurpass na tanining mga butanga. Okay? Nga, bisan og dugay ka nakaayo sa pagpangalagad, no? Bisag usahay, wagig ka nakadungog nga naay nagpasalamat sa imo tungod sa iyong pagpangalagad, padayon lang gihapon ka mangalagad. No? Kay usahay ang uban ka nato, di lang gani makuha ng trabaho, mapansin, no? Magmuro-muro na dayon. Di na ganahan mo serve, no? Sayang raman akong pag-serve. Oy, wa man gyapon, wala man ko napansin ni Bishop, may papantong uban kinapansin gyud. Dili na magmatter kung usa ka mature nga Kristohanon, dili na magmatter sa imuha kay nasayod ka nga ang Ginoo nga imong gilagaran nakakita sa imong gihimo. No? Grabe na akong paningkamot, kada adlaw sayo kog mata, kada buntag kay mag-serve sa dilimas unya. Unya si Father, kuan ra gid katoragid silang uban ang pansinon, ako dili gid, wa gid na kapasalamat si Father gid sukad, si Deacon wa gid gyapon. Di ba? Usahay, masilo ta, no? Apan mga mature naman ta nga mga Kristohanon. Amen matana? Mature ba ta nga mga Kristohanon? No? So hopefully nitubo na ta ana, nilabang na ta ana. Human na ta ana nga mga adlaw sa tong kinabuhi. Kay kada usa na to niagi ta ni ana. Kay ngano man, kaysa wala pa ta na Kristohanon, mao man na ang mindset sa kalibutan. Di ba? Nga sa matag buhaton nimo naagi kay reward nga madawat. Manang gitawag lagi nga reward system. Okay? Mabitaw nga kana sa nga sistema man ang ginagamit sa kalibutan, no? Okay? Mao man kay bisan ganit sa pagdisiplina sa tao, mao man gyapon usay ginagamit, di ba? Reward system. Okay? Himuon nimo ni okay, kung muhimo siya ani, tagaan mo siya reward. No? Although sa Ginoo, reward system gyapon pero dili ing ana nga klase nga sistema kung asa nga kung every time nga naa kay himuon, no? Expected nga naa kay reward nga madawat. Okay? Usahay ang atong gitan-aw nga reward is ang mga temporaryo, mga taphaw nga mga reward sa atong kinabuhi. Apan, nag-wonder ba ta, namalandong ba ta, bisag kaisa na lang sa atong kinabuhi nga, unsa man ning pasabot ni Kristo nga langit nun nga ganti?
Di ba? In Matthew chapter 6, no, verses 16 to 19, ningon si Kristo nga kung mag-ampo mo, pag-ampo mo sa tago, kung magpuasa mo, ayaw ipakita nga inyong nahong masulubon. Kung dili, panghilamos ko na mo. No? Kung mag-ampo ko na mo, iyong pagid siya, kung mag-ampo mo, ayaw mag-awat anang mga tao nga nag-ampo dito kuno sa pampubliko nga lugar. No? Nga ilang gipakita nga nag-ampo sila. Buhata ko no, kining tanan sa tago. Kaya ang inyong amahan nga nakikita sa inyong gihimo sa tago, mao ko na mo ganti ninyo. For your Father in heaven, who sees what you did in secret, will reward you. Ug timan-an nato ang pinaka-the best nga reward nga magagikan sa Ginoo ug dili sa tao. Amen. Mauna nga ang akong pagdasig sa inyo, ma-encouragement to you this morning is dili unta ta kapuyon sa paghimo kung unsa ang maayo himuon. Kay ato ning gihimo para sa Dios ug sa iyang katawhan nga atong gialagaran. Okay? Kung wa man nimo nadawat ang ganti sa Ginoo karon, ayaw kabalaka because in time you will receive it and you will eventually see the reward. Okay? Labi na kanato no nga nag-alagad sa Ginoo. Further in our gospel in verse 34 to 38, nahisgot kini bahin sa mga magbubuhat. Okay? Kinakita ni Kristo nga ang mga tao nga mura kuno sila og mga karnero nga walay magbalantay. So munang niingon si Kristo nga daghan ang anihon apan gamay ra ang magbubuhat. This is also a challenge for us, karong nga kabuntagon, especially sa reality sa atong kinabuhi karon. Nagkinahanglan ta og daghan nga mga magbubuhat sa gingharian sa Ginoo. And I'm not just talking about sa mga ministries niini nga simbahan. Apan nasayod kita nga daghan gid kayo buluhaton sa gingharian sa Ginoo. Daghan na kayong anihonon sa tinuod lang. Apan gamay gid kaayo karon nga panahon ang naghatag sa ilang kinabuhi, sa ilang oras, sa ilang panahon, sa ilang mga abilidad ug talento para gamiton diha sa gingharian sa Ginoo. Mao na nga dili pod hinaot ta kapuyon nga mangayo sa Ginoo to ask the Lord of the harvest to send more workers in His kingdom. Dili ta kapuyon nga mangayo sa Ginoo ug mga magbubuhat dugang nga mga mag-aani aron nga pagagamiton diha sa gingharian sa Ginoo. Okay? But for us nga existing nga workers nasa gingharian sa Ginoo, hinaot nga dili ta kapuyon sa atong pangalagad sa gingharian sa Ginoo. Amen. Dili ta kapuyon sa paghimo ug maayo. Pasag din na ng uban nga wala mo appreciate sa imo. Dili man ang ilang opinion ang nagmatter. Dili ang ilang komentaryo, ang ilang pagtan-aw sa imong gihimo ang magmatter at the end of the day. What matters most is imo bang na pahimaya ang Ginoo pinaagi sa imong buhat, pinaagi sa imong kinabuhi. Ang importante nga Ginoo at the end of the day, ikaw ang mahimaya sa tanan nakong gihimo, sa akong pagpangalagad, sa akong pagkinabuhi, sa akong pagpanarbaho, sa akong pag-eskwela, sa akong pag-serve sa simbahan, o sa tanan nga aspeto sa akong kinabuhi. Lord, let your name be glorified. Please stand.